Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Mosamos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo bus nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pa makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o gapit sa 18 na. Buwan karon mahigala sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kigsunan. Yan ang resulta mahigalas gira. Pelitihan alang sa jeep, musaka sugod ug mga adlaw. Straight to the point. Ang traditional jeep, musaka og piso o mahimo ng 14 gikan sa 13 pesos alang sa minimum nga pelitihan o unang 4 kilometro og dugang tag 2 pesos alang sa musunod nga mga kilometro. Straight to the point. Samtang sa modern jeep, musaka og 2 pesos ang minimum o gikan sa 15 mahimo ng 17 pesos sa unang 4 kilometros og dugang 2 pesos alang sa musunod nga mga kilometro. Gikan sa 15 day nga to sa 17 pesos minimum unya tag 2.40 day, 2 pesos o 40 centavos alang sa musunod nga mga kilometros. Straight to the point. Idang rabihan ng mga kagalaan oy tagan tanig pagtagad robutaga maintag madali ni kahumaning gubat mahigala dito sa Middle East. Sa bisan unsang rason nga mahumana mas maayo unta ka sa mangkay ha. Ang gihatag ra mga deadline ni Trump mahigala 4 to 5 weeks. Pero medyo wa pa ta kaabot mahigala katunga sa iyang deadline. Grabe na mga kagalaan ang natagamtaman nga krisis. Na feel na mahigala sa tibuok kalibutan. Labi na nato din sa Pilipinas ang krisis mga kagalaan sa ekonomiya gumikan ining nahitabo dito sa Middle East. Straight to the point. Atanig pagtagad robutagas tupad-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Laing gitasan sa LTFRB maong pritihan sa bus ug uban pang mga pampubliko nga mga sakyanan. Straight to the point. Apan ang LTFRB, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ni pasidaan ngadto sa mga POG drivers nga dili mopatuman sa usbaw hangtod nga pay mabutang nga taripa diha sa ilang mga sakyanan. Straight to the point. Atanig pagtagad robutaga mahigala kay astang mga eroplano, plitihan sa eroplano musakasab. Kung magbuka gikan sa April 1 hangtod sa 15, ang mga airline companies gitugtan sa Civil Aeronautics Board nga usbawan ang plitihan subay sa oil price hikes. Straight to the point. Kung mubuka mga kagilaan, mubuka karon dikin mahimo pa. Ala buhok na lang mudaan. Sa kaganahan ron nga magbiyahe-biyahe ron mga panahon na elisod bisag kayo pero mubiyahe ka from April 1 ngadto na sa April 15 ang biyahe from April 1 to April 15 mao na kana mahigalay matagamtaman ang saka sad kayo sa presyo sa plitihan sa eroplano. Pero karon mahal na magig kaayo daan day bisag pa ni mga higalang gira sa Middle East daan ang nagmahal. Mao na nga mas mayo magpuyo na ng tas balay. Layon lang tamay sa mga pag-ampo nga mahumanot aning gira mga sukit ni paminaw. Ang mga airline companies gitugtan kini sa Civil Aeronautics Board nga muusbaw sab sila sa ilang plitihan. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo ang mga sakop sa Piston Cebu mosalmot sa nationwide transport protest ugmang adlaw. Straight to the point. Subay ni sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Gawa sa usbaw sa plitihan dunay laing gidemanda ang piston gikan sa gobyerno. Straight to the point. Lokal nga kagamhanan sa dakpan sa Subo sa laing bahin nagpadagan og upat ka mga bus alang sa libreng sakay. Ayawat na lang nga makatabang kini sa mga sumasakay mga kahigalaan. Straight to the point. Atang-atang lang ta ining libreng sakay ani kay O gusto ta mahigala nga makadudaginot-daginot gamay. Gumikan sa kamahal na gyud taon mahigala sa mga plitihan karon. Straight to the point. Sa ato mahigalang pagmonitor sa gira dito sa Middle East,
Si Trump, mga kaigsunan, medyo doon na mga higalay, mga patutsada. Doon na mga witik nga istorya dito sa NATO, Inday Ken. Kay ang NATO, mga kagalaan daw, okay ra sila, suportar sila mahigala ni Trump sa iyang desisyon, pero kutob ra sa suporta sa istorya, di lang po sila mulihok. Matod pang Trump, mahigala, foolish mistake daw ang di nila pag-appeal sa gira. Matod pang Trump, mga sukit di paminaw. Pero maingon po si Trump nga, ay nalang mo, kaya namin kinahanglan po, may kinahanglan sa inyong mga tabang. Gumika ni mga kaigalaan sa problema sa Strait of Hormuz, nga gisradaan mahigala sa Iran military, og unya mo ni nakahatag karon og krisis mga kaigalaan sa tibuok kalibutan, kay ang oil mga sukid tig paminaw diha sa Gulf countries dili makuha. Why musud mga higalang barko? Ato ni hatagag pagtagad kining atong explanation mahigala ining Strait of Hormuz. Kay kuan maguni kini ni ang bottleneck ba? Mura na sa botilya pa mga kaigalaan mo na say liog sa botilya. Nya kana mo gitawag og Strait of Hormuz. Unahan ana kung makalingkawas ka ng Strait of Hormuz tuan na dito ang Persian Gulf. Mao na kana ng Persian Gulf na diha may galang Saudi Arabia, na diha may galang Kuwait, ang Iraq, na diha may galang United Arab Emirates nga maoy na maligya og mga lana. Og humagkuha sa barko mo balik po gawas. Agi gyapon sa Strait of Hormuz. Wa may moagi ron panahon na day. Bisan pa mga higala ang mga marinero, ang mga seafarers, imong inon nga ang inyong sweldo padagkuan pa gyud. Pilo-piloon og katulo, pilo-piloon og kalima. Ang sweldo kasamang kay di gyud musukol mga kailang kapitan sa barko di musuko dito. Bahala na lang Kay delikado kayo mga higalang Iranian military nga nag-atangsad. Tagatari pagtagad lubutagas tuban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kanhi DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ni angkon nga gitagaan og balato ni kanhi kongresista Saldico nga 130 milyones ka pesos. Straight to the point. Kuyawa manghatag og balato 130 milyones man sana all. Samtang kanhi Ilocos Sur Governor Chavit Singson mo testigo sa Senate Blue Ribbon Committee kabahin sa investigasyon sa giingong anomaluso nga flood control project. Straight to the Ug point. ang atong pagpadayon sa isgutanan mahigala labot na sa usa ka human rights advocate gikan sa Japan kami deliver og speech mahigala dito sa United Nations nga angay lang yun nga papaulio na si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kiniguban pang mga isgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado